Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang atong mga nasod nga magmalinawon ug magkahiusa, labi na gyud ang atong mga leader sa gobyerno, mga leader sa simbahan, aron matubag ang tinuod nga panginahanglan sa katawhan nga kabus. Ang ato san nga mga manggihatagong mga igsuon nga nagsigig palit natog mga raffle tickets para mahimong malampuson ang atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong ug pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa, diha sa inyong panimalay sa walay pagbagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, ang tagsa-tagsa kinahanglan magamit sa talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ang nagwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios, ug ang nag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios, aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo, kay iya ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw isipa nga kini talagsaong butang nga mahitabo kaninyo. Hinunua, paglipay nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron kamo magmalipayon inigpadayag na sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Wabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta.
sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on aron dili gayud matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangayan. Wabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Wabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at ubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nag-aabot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunayon. Abot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misulod si Jesus sa Jerusalem unya miadto sa templo ug mitan-aw sa mga butang niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania kinuyugan sa napulog duha katinun-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoy igira nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan, kay dili pamanting bunga. Miingon si Jesus sa igira, sukad karon wala na'y makakaon sa imong bunga. O nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanan nga namalit ug namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa tugkaran sa templo. Unya
gitudluan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, paganganlan ang akong balay ug balay sa pagampo alang sa tanang mga tao. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Hesus. Nangahadlok sila kaniya, kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkasaumsom na si Hesus ug ang iyang mga tinunan mibiya sa syudad. Sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igira. Kini nalaya na gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot. Ug nahimnumdom si Pedro sa pagtunglo ni Hesus sa kahoyng igira, ug siya miingon kaniya, magtutudlo tan-awara, namatay ang kahoyng igira nga imong gitunglo. Miingon si Hesus kanila, timan ikini, kung kamo may pagtuo sa Dios, makasugo kamo niining bungtura, maalsa ka og layat ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, kundili nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini, mag-ingon ako kaninyo nga kung kamo magampo ug mangayo ug usa ka butang, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron pagampo, kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atoa sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga starring sa atong Ebanghelyo karon mao ang kahoyng igira, fig tree. Ang kahoyng igira usa na sa mubunga, mura na siya kanibang ato mga santol, kay mito, sa pamailaing kahoy na itong mubunga, buongon, chikos, mangga. Nataymingan nga si Hesus gigutom, so kuha siya untag bunga, sus pulos raman dahon, wa may bunga. Giingnan ni Hesus, sukad karon wa na gyud makakaon sa imong bunga, gitunglo siya. Ug unsa may nahitabo sa kahoy, namatay. Lingi ay imong tupad, ingna makakaon ka kus imong bunga. Kaya di gani kakaon sa atong bunga, di kita kapakaog bunga sa atong pagkatao ngadto sa uban, tunglohon tas Ginoo. Ug unsa man ang dahon pulos ra na siya dayan-dayan, ornamental dahon ba, pero nindot siya tan-awon og daghag dahon. Mao bitang atong tawgon ornamental plants, way bunga pero nalang siya dayan-dayan. Dili gusto ang Ginoo ng dayan-dayan, kanang mga colors buhok, kanang mga kiss-kiss kilay, mga make-up, na mga lipstick, kanang mga sumpay spilok, mga sumpay ana mga kuko, mga dayan-dayan na, kanang mga alahas nga ri, alahas, kanang mga sinina nga off-shoulder, mga kanal-kanal dinhi, pakita as pusod, pulos na siya, nindot na siya tan-aon, pero dayan-dayan, tunglohon tas Ginoo ana, kanang mga balay nga dagko kaayo dito sa Forbes Park, kanang mga sports cars nga tag 40 ka buok ana gikan sa flood control, kanang mga
mansions, kanang mga posisyon sa katilingban, senador, unya mag-away ra, mag-walk out ra, kanang mga dayan-dayan na kada mga posisyon sa katilingban, sama ng pagkapari, pagka-monsenyor, pagka-obispo, pagka-santo papa, pagka-presidente sa Pilipinas, pagka-congressman, senador, gobernador, mayor, hangtod barangay kapitan, hangtod BH. Saan nang BH? O kana mga animal ra ba sa nausahay? Daghan sa kaya na sila mga dayan-dayan, no? Daghan kaya nagdayan-dayan. Magkinabitay sa na sila usahay, ana, dayan-dayan man. Unya, inigtunglo ni Jesus malaya. Malaya. Ya, linyay mong tupad. Ingna lunhaw pa ka o laya na? Ingna ba na lunhaw pa ka o laya na? Karon ning saka bayag maayo ang kanini ang kaning kaso ba sa depression, hikog, ngano man ang naong lunhaw kayo. Pero mukalit lag kamatay. Asa man magsugod ang pagkalaya sa tao sa kasing-kasing. Kanang kasing-kasing nimo kung laya na wa na. Wa na gyud. Bisag kung saan pa nimog dayan-dayan diri, imo nang tabunan sa daghan kaing kwarta, daghan kaing mga honors, ang mga tao mo pakpak nimo, millions ang imong mga followers sa social media, tanang positions kalibutan imo, ika maoy pinaka-richest person in the world, pulos na dayan-dayan, pero ang imong kasing-kasing laya na, wa kay bunga. Sige lang kag singhag, sige lang kag pangasaba, sige lang kag panginsulto, sige lang kag panaot, ana. Way bunga. Kumusta man atong mga senador karon? Kinsa Manila ang dunay bunga? Kinsa sa nila nga murag laya na? ang brave 13 o ang minority? Mo social media paminawa. Kinsa man say dunay daghang bunga sa nagdas Pilipinas ang nagkontrahe karon Marcos na malanig Duterte group. Nagtipo naman na silang mga dilawan o mga sa tang usap pinklawan, nagtipo naman na sa Marcos group sa pagkakaron kanus asa kana sila magbuwag. Pero nilang grupuha, Marcos group, Duterte's group, kinsa ka nila ang dunay bunga nga napahimuslan sa Pilipino, labi na sa mga kabos na Pilipino, mga Marcos group o Duterte's group? Secret. Mo na siya. Ato ng tanawon. Ug unsa may hinungdan nga malaya ta. Sa unang pagbasa, gihisgutan ni San Pedro ang sala. Matod pa niya, paghigugma ay kamo sa kinasing-kasing gayod, kay ang paghigugma makawagtang sa sala. Ang sala maoy atong problema. Ang sala maunay makapalaya nato. Ug unsa may sinugdanan sa sala, kana gyung pagpangwarta. Mauna diri sa atong ebanghelyo si Kristo giabog niya ang mga namaligya ug namalit didto sud sa templo. Ningon siya, ang tawag niya sa mga hingwartahay didto sud sa simbahan, sa templo, tulisan. Kanang tao nga magsigig higugmas kwarta mahimo gid ng tulisan. Lingi ay mong tupad. Na daghan kag kwarta? Daghan? Basta nahigugma kas kwarta, mahimo jud kang tulisan. Pilay gitulis ron sa mga mahigugma og kwarta nga mga politicians og mga negosyante sa atong nasod. Matod pa sa record, naanas mga duol-duol or sobra baka 3
trillions. Ang nawa natong kwarta karon sa corruption sugod lang niadtong 2022 hangtod karon naa nas mga 3 trillions. Unya sa flood control mo isikat kayo mga 1 or 1.2 trillion kuno. Unya dito sa DepEd nasa nisulti nga ang budget kuno sa DepEd kada tuig gikan sa 2023, 24, 25 naasad kuno sa mga trillion sad. Unya ang nahimong classroom 22 ra ka buok last year. Unya ang gibudgetan ato mga 65,000 man tingin to ka classroom, nya 22 ra nahimo. Hain man tong sobra. Ana ang atong gold gibaligya 29 tons pila sa kay halin nato wa say kwenta. Ang atong PhilHealth gikuhaan og mga 62 billion gipauli sa Supreme Court wa giuli. Kinsa kay gakupot ana nga na may order ang Supreme Court nga iuli na wa gyud giuli. Gitulisan ang atong mga masakiton. Gitulisan ang atong mga estudyante wa na sila'y classroom. Gitulisan ang atong mga kabos sa farm to market roads, billions sa kuno nang nangawagtang nga budget sa farm to market roads. Og ang flood control gitulisan ang atong mga kaigsuonan nga namuyo, gibaha, gibanlas og dinhis atong parokya, gatusan ang nangamatay. Mao ni siya ang mga tulisan. Kinsa may daghan ron og gitulis. Marcos Group, Duterte's Group. Sige, ato nang paminahon. Mailhan man nimo mga tulisan kay ngano man dili na sila mo barog og ligong baruganan kay wa na sila'y kamatuoran. Kanang mga politicians nga magtabok-tabok og partido, kanang sa una atakiho na niya nya karon magkupot-kupot na sa chest kamot. Balimbing ba? Mao nay mga tulisan sa atong nasod. Naaman na ron diha, gipakita man nila sa social media, tanaw-tanawa lang ninyo, ipakita nila ang previous, nga purtigin na niyang makaatake, magsigil siya, never again, niya, kawatan, pero karon din agad siya musulti, support pa, musupport pa, mudipinsa pa, maopay ipaglalaban ko, pero sa una, perting saway. Sa una, magsigig ingon, corruption, dagkong corruption, corrupt. Magsig anak, butangan pa nila ka ng mga EPG ba na, kanang bilang sunog-sunogon ba? Kurakot, diktadorya, mga inana. Pero karon, wan anak magtingog mga tawhana, nga purti man tang dakuas corruption nato karon, wa naman sila magtingog, mga tulisana. Mao na unsa may buhaton matod pa ni San Pedro, mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga mga pagsulay nga inyong giantos. Hinunua paglipay nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron kamo magmalipayon inigpadayagnan sa iyang himaya. So ang makawagtang day sa sala kana di ay kamaotang mo antos kuyog ni Kristo. Kanang pagpanghatag, kanang pag-alagad, kanang paghigugma, antusonon yun kayo na. Sakitan yun ka na. Muna si Jesus sa iyang paghigugma sa templo sa iyang amahan o sa katawhan planuhan yung patyon o namatay gid siya. Pero unsa may resulta, nabanhaw o di na gyud mamatay pag-usab. Mao nay gusto ni San Pedro nga moambit ta sa iyang kamatayon o pag-antos ni Kristo aron ta mabanhaw. Mao na diri sa atong
tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Kinsa may mutunglo nato? Kita ba kisay mutunglo nato? Matud pa ni Kristo sa laing bahin sa iyang ebanghelyo ningon, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo'y inyong gibuhat nako. Pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, at timana ang masakiton. Ang sa tilain pa? Pasudlas inyong balay ang way balay, or himuig balay ang way balay, shelter the homeless. Bistihi ang hubo, duawa ang binilanggo. Pasabot, ang kanidi ay mga taong nanginahanglan, maunay mutunglo nato. Kung daghan kay tagdayan-dayan sa atong kinabuhi, daghan kay tag kwarta, daghan kay taog balay, daghan kay tag sakyanan, daghan kay tag alahas, porti natong daghan nag mga igsusulob nga nindot, mga mahalon, pagkaon nga lami. Unya ang atong posisyon sa katilingban, nindot kaayo, kay ilado kay ta. Ikaw gyo'y mayor, ikaw gyo'y konsihal, ikaw gyo'y congressman, ikaw gyo'y senador, ikaw gyo'y maoy, sa panang uban niya, senador, ngadtos pagka-presidente, executive. Kung naa ka anang posisyon na, unya, imong gihikawan ang kabus sa ilang gikinahanglan, tunglohon ka sa Ginoo. Naambay taroy usa ka senador nga sa una pinangga kay mga tao, niya kay nagbali-bali namang iyang desisyon. Siya pag nag-leader sa walkout, gitunglo sa iyang kaugalingong lugar dinhi sa atong Pilipinas, ug nangayo taon siya pasaylo. Mura pa siya mo aksyog hilak-hilak kunuhay, drama. Nganong gitunglo man siya, nganong wa naman siya lami? Kay wa niya ma-address ang gikinahanglas mga tao. Ang impeachment, mauban aroy gikinahanglas mga tao nga mag-impeachment sa vice presidente o atong tinuon kinsay nangawat aning trillions nga kwarta sa flood control o sa uban pang mga departamento o mga project. Ang impeachment ba mao'y gikinahanglan ron sa kagutom sa mga tao? Kada bang pagdakop ni Bato de la Rosa, Senador Bato de la Rosa, nga imog yung tagaan og mga hundreds, thousands of law enforcers para dakpon gid siya, gastuan gid animog panahon og kunuhay kahago? O ang pagdakop ba o ang pagbawi ni adtong mga kwarta nga gisold sa malita, nga gisulti sa Brave 18 Marines, gisulti ni Gutisa, gisulti ni Saldico, kadto bay atong tagaan og 200,000 law enforcers aron bawion tuhain ang mga malitaha ron gitago? Kaysa ang pagtago ni Senador Bato de la Rosa, mo'y imong tagaan anang naong budget sa law enforcers. Kay dili matubag ang panginahanglan sa mga tao nga gigutom, sa mga taong giuhaw, sa mga taong wa nay balay karon, sa mga taong di na kapaeskwela sa ilang mga anak. Unya kung paeskwelahon anha ra sa slawom kahoy, anha anang classroom nga gubaon kay kanusa sa matumpag, wa pagyoy klarong ventilation, hastang lingkuranan mamaak sa imong lubot mao para sa atong lingkuranan din. Tunglohon tas Ginoo. Di na lang taan ang gobyerno kay maingon lang ikaw sad paderno magsikag wali gobyerno ra gyud. Sige, adhita simbahan, unsa man saroy panginahanglan sa atong simbahan. Nga mahuman ang atong bell tower. Mahuman ang atong adoration chapel. Unya, mahuman ang atong bag-ong CR. Unya, mahimo na diya sa tubangan nato ang atong walk of apostles. Walk of apostles ba na? O niya, mailisan ang atong mga lingkuranan o bag-ong lingkuranan. Mauni ang atong panginahanglan. Nya unsaon nato pagpakita nga naatay bunga, pasabot ni pakaon ta ni ining panginahanglan karon sa atong simbahan.
palit og raffle tickets. Ana, nya di ka ganahan anang raffle tickets, kay di ka ganahan raffle donation. Para gahapon dihay ni anha ni donate og dako-dakong amount. Unsa ni ticket ni siya ma'am, sa ayaw lang father, donation lang na para sa project. Sus ma'am, hinaut unta mo daghan pa ang imong lahi. Nasa mo takes nako, father, nagpadakog 20,000. Ako, uy, one stop challenge man eh. Ingon siya, ay ayaw lang father, ayaw lang ko i-appeal ana, ako ng donation sa inyong project. Nindota. No. Kaysa magsigi jo kayo, di lang tanaw, di man ta kadaog na, di man ta kadaog. Di ta kadaog. Di man kita kadaog. Nganong ka na magdaog imo nga dayan-dayan raman na ang imong gugma sa pagtabang. Mo ginay sakto. Dili ang pagdaog kay dayan-dayan ra na ang daog. Nya unsaon pagpalit og raffle tickets. Na dihas gawas, na ata dihay mga lamisa sa atong opisina makapalit sad ka, na asaroy nagsuroy-suroy sa mga eskwelahan o kompanya, sa mga silingan, sa mga kapilya o naanay mga raffle tickets, hala palit mo diha. Siguro alam makaabot diring inyong gibayad. Unya, pwede sad mo sa online kaning atong bank accounts, GCash accounts, kwarta padala. Tanawa lang ning atong screen na dinhi ang tanan nga official contact persons, contact numbers and account numbers. Ang ikaduha nga paagi nga makatabang mo sa atong kagutom dinhi, kaning akong sigig ingon suportahi ang atong social media platforms. Kining atong YouTube channel, Padresiano Ubod, 292,000 atong subscribers. Salamat kayo. Unsa may buhaton? Kada adlaw, view, like, share, nya, subscribe. Kana lang. Unsa may ikatabang ninyo ana, atong masabwag ang atong mga misa, atong wali, makatabang nis mga tao nga abli ang hunahuna. Unya, maka-income sa tanig gamay para sa atong mga charitable expenditures. Niadtong buwan sa Abril, ang na-share sa YouTube nato niabot og pila to? 200 pila man to? Murag mga 222,000 kapin. Atong pakpakan ang YouTube. Salamat kayo. Kana. Pero lamyon lang na sa atong expenses. Pero at least nakatabang sa nuana. Kada adlaw. Ilagbiyo. Mga igsoon, pakana ang gigutom. Pakana ang nanginahanglan. Ngano man, aron mahimotang mabungahon. Kay wagay tay bunga, maparihat ta sa kahoy igira, tungluhon ta ni Jesus, tungluhon ta sa mga kabos, malaya ta. Malaya gid ta. Mangnindog na ta mga mabungahon. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa tanang mga grasya sa kaluwasan. Malaumon kitang moduol kaniya og moingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magtudlo sa katawhan sa Dios sa pagtuman sa makasuguan sa Dios, tungod sa gugma inay sa kahadlok, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga magmatinud-anon kita sa sugo sa pagigugma sa Dios, ug sa atong isikataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagpuyo diha sa kangitngit, sa sala sa makakaplag o kadasig o kaisog sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga dili gayud nato pasagdan ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nagningaw ug silangan na nagantos sa nagkalain-laing mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si halangdong kipilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong amahan dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayong away Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo timaan sa among paghigugma ug pagsimba mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, buwabot ka namo ang imong gingharian, matuwa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay iman ang gingharian, ang gahumugan, himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili o angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kamabungahon. Apan mahitabo ra ni kung andam gid tang mohigugma ug moantos para sa atong isig katao, dili maning kamot para lang sa mga butang para sa kaugalingon natong kalipay. Salamat sa nagpadayo natong pamalit og mga raffle tickets og naghatag og mga donations. Ang atong raffle tickets niabot nag 16,933 ang atong halin, nya 93 ang one-stop challenge, niya 26 ang narimit, 67 pa ang wapa na to madawat. Atong pakpakan ang namalit na to raffle tickets, niya padayon sad mo og ampo para sa atong Santa Cruzan og mga adlawa, atong iampo ang atong ning apil sa mga Sagala, Rayna Elina, kay mga generous people ni sila. Sila pa'y muhago, sila pag yun mo ni donate. Kaya ato masang gigamit ang kwarta para sa atong kalihukan sa Flores de Mayo. Ato silang iampo nga di lang sila malipay, mapilo-pilo paunta ang mga grasya nga moabot nila. Unya ang ato sad nga kanini ang mga nagpuyo-puyo nga mga kaigsuonan. Karong Domingo mo'y atong gitarget nga katapusang adlaw, May 31 ang atong pagdawat na pay mga 40 kapin nga slots nga bakante sa mga nagpuyo-puyo. Pa-register na mo aron nga maka-process na mo sa inyong papilis. So last day karong Domingo. Anya ang atong social media platforms padayon na og suporta kaning Padre Siano Obod sa YouTube channel, 292,000 atong subscribers. Unya ang ato sang official Facebook page sa atong parokya mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mangambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daingon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.